Asa mo kita kwarta ni bay kay bayaran ako kung gupit ba. Kita jud pamaagyan ni ba kay basig mo marites ko diri kay uko ko bayad sa gupit. Ay, tama day si Ka William at tuon ako to. Nabasa lagi na akong mubi oy. Ya. Oy Jo. Ay ya, budi ko mo si Moya one time lang gud. Oy, unsa man na Jo? Namaray ko man lagi. Di mangudya kay pitos kay ko karon panahon ba. Mo nya pitos ka unsa may labot na ko Jo. Ay, wala man kuya nga kwartahan ka niya amigo ba jud ta. Unsa gani mong tuyo no? Hira man ta kog kwarta ya. Sos man hirap kwarta. Kita beto kang nabasa na akong bikir diri unsa man ni pagalin. Ay basig na kay mga savings sa ginagmay ya. Sus Jo, kung savings lang sigutan na. Wa na ginabilin sa savings Jo kay hurot gyud ta nang konsumo sa balay. Ya sige na ko jawi, bahala 100 lang. Wala gyud matabang nimo Jo kay wa gyud kay kwarta lagi diri. Wa gyud kwarta Jo. Iya, diri sa kuya. Sige pamping dito Jo. Wa gyud kay kwarta diri. Ano ba? Kairam ko kay William ba? Ay si Jikoy, at tuon ako to. Ay Koy, Jo. ay Koy, nanta ko gamay hangyo ba? Unsa naman po na Jo? Pwede ko mayroon mo kwarta si mga Koy? Nga. Wa jud pug koy kwarta din taon diri Jo. Sam, si Jikoy mura mag-others. Others mong mata. Wa man kay ngipon. Samot dag kwarta. Yes, kabalo ko na kay mga inipit ka kwarta di agad. Ipit pa itlog na ko Jo. Wala yung kwarta lagi. Tanaw na ko be. Mura. Oh, naman lagi na oh. Wa kaya saan na oy. Mura na akong kwarta. 100 naman. Ako man bayaran ni. Yaran, kabalo na biya ko nimo Jo. Lagi mo bayad lagi ko ani 100. May mo dita barkada. May pagdita barkada Jo kay mabayaran pa siguro na. Bantay ka bayarin ha. Bayaran lagi na ko ni. Salamat ni kuya. Salamat tadi ning salamat nimo di na bayaran ba. Daya ba atong gigupitan ako? Asan man taon to? Ay boss. Yan kan pamangka lang aya ba nimo? Ay nagwaro ko ta sa ngalakan siya boss. Akong gibuak ba? Yan bina. Dangay kay ka. Kabalo kang napay nagulat customer sa kuha dito. Ano boss ha? Gatis gini si Anjo ba. Ang gihulam niya nga kwarta ana sa bayaran daw niya karon. Tuon na ako bi. Karon. Naardi ka diri Jo ka. Tinglon ta ka bi. Yati si Jikoy. Na. Dati agi ni si Anjo eh. Ubang utang basko kayo puro pagpaninglon. Ubong buang na yun.